hugot ba ko sa pagsakay mo sa kuha, ma'am? Wala jud ko nagbinuang ya, basta kay mo sakay ra ko. Pre, sakay pasayro nga. Ulan-ulan man. Mao gani na upat ka larga ba? Sige lang, pabatabot sa takay. Sayo pa man pod. Gani taas pang adlaw. Napa kaya motor sa terminal karon mo? Wait daw akong silipon. Pre, pasayro na. Na. Pre, kisa kay na una ka turno pre? Aw, imuha jud na kay ikaw may una nakaturno. Tama din no. Alanganin mag-isa pre, pabot sa kog isa. Yan na masayro mo? Ay. Pre, sure ka? Napasayro ni? Pre, sure ko nga pasayro na pero di ko sure nga naligo ka. Ala, kaya pa mong guro ni? Kinsay torno sa inyong duha? Ako dam ako. Ikaw di ay torno? Ano mo tumutor sa akong uyab mong binuangan ra ko. Dam, okay ra dam paabot tag isa? Kanang pwede dili lang ko sa imuha mo sakay, sir. Kung sa'yo nakita ni mo nang mali dam? Ang motor manggod nimo, sir. Malon man eh. Branded, way batsi. Ayay ka pre, murag variable. Ay, kani kay simple lang og motor. Dam, tanaman ka. Pwede sa imuha ko mo sakay? Pre, ngano di man mo sakay sa kuha? Pugo kabalo pre. Mas maayo pa ning simple lang og motor kay di patapasakitan. Unsa to ko nadunggan? Final na nga ikaw akong angkasan. Pre, dili pwede ni pre nga imo kong lagtawan. Ya, unsa man to na nga ako may sakyan. Para nam, asa man ka di sa bakan o do sa likuran? Bisan asa basta imo lang akong ampingan. Sige, ali, tara. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Hugot ba ko sa pagsakay mo sa kuha, ma'am? Wala jud ko nagbinuang ya, basta kay mo sakay ra ko. Sige na ya, tara na kay kaulanon. Insultuha trabaho eh.